Hi guys, kanto na sadta sa mga Bisaya diha. Akong kantahon Albularyong Buta. May buta nga albularyo, mananambal sa among baryo. Bisan puno siya buutan, usa kay may pagkamaldito. Tanang sakit iyang tambalan, bisan pa umaing kanto. Ang uban kanila mga ayo, ang uban usap maminteryo. Di kay babayng masakiton, gitambalan niyag orasyon. Ang albularyo mi pahiyomon, may hapuhap sa sakit sa puson. Ang babay sabdi ay kay alisto, managang dayon panapo. Kay kun muhikap ang buta nga albularyo, basig mahikapan ang dili mao. La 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 la. Usa siya ka albularyong buta. La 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 la. Mutambal nga magpiyong ang mata. Dihay bayot galisod paglihok, nagreklamo subag sa ilok. Sa albularyo iyang gipakumot, aron kunong mo puto mo kipot. Dako ang iyang pasalamat kay Mihiyoswa na magngot-ngot. Apan paglingkod pa siya nahiulpot, laing hubag nitubo sa iyang lubot. La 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 la. Usa siya ka albularyong buta. La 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 la. Mutambal nga magpiyong ang mata. Di kay lalaki grabe ang diferensya, nakalamoy kunokot sara. Nagsiga na lang ang mata, panagsana lang mo ginhawa. Gitambagan silas albularyo, ipauli dayon sa ilaha. Inigabot kuno dayon pahigaa, muskitero o tabla. La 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 la. Usa siya ka albularyong buta. La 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 la. Mutambal nga magpiyong ang mata. Thank you guys, palihog like and share sa mga video. Thank you.